Samtang dunay hagit si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro sa Eastern Mindanao Command sa iyang pagbisita sa Davao City karong adlaw. Para yung sab nga gina-verify sa ahensya ang planong destabilisasyon. Ano ang report ni Argil Relator? Gihagit ni Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro ang kasundaluhan ubos sa Eastern Mindanao Command nga malikayan ang occupation, intrusion o gwardyahan ang katungod sa soberanya o jurisdiksyon sa teritoryo. Lakip sa mission camp sa Eastern Mindanao Command naggikan sa northern boundary sa Surigao Strait hangtod sa Pacific Ocean, 200 nautical mile exclusive economic zone ug paubos sa southern borders. Parayon matud pa ang pagmugna sa EASTMINCOM og operational plan nga isumite sa General Headquarters alang sa approval. Well, that's already part of a GHQ plan on the Eastern Mindanao Command's plans. Of course, they still will continue with their internal security operations until they have neutralized the CPP-NPA threat here. Gawa sa pagbatok sa terorismo, andam sa mga AFP sa suporta sa pagresponde sa katalagman. Gikumpirma sab ni Teodoro nga nakadawat sila og impormasyon labo sa planong destabilisasyon apan wala pa masuta kung tinuod ba kini o dili. Continuous naman meron mga information regarding destabilizations or whatnot, pero ito ina-analyze at binabalidate. So far I cannot say anything about it. I don't know if it's true or not. Gibutyag sab ni Teodoro nga wala siya planong mudagan sa 2025 midterm elections. Siya ang guest of honor and speaker sa ika-18 nga founding anniversary sa EASTMINCOM. Highlights sa okasyon ang pagpasigarbo sa ilang kadaugan sa mga operasyon, labi na sa pagbatok sa mga rebelde. Gipasidunggan sab sa maong okasyon ang mga personahe sa EASTMINCOM. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao.